Hi, kakabsat! Welcome back to Miss Taravita! Hindi kami takaw. Today's vlog, ket abang kami agtakaw ti Kumporme! abang kami agtakaw ti Masidang. Naglawang nga pagtakawan. Kung tayo agtakaw, ti makin bagi. Let's go! Sabi ko nga, kalamansi. Agtakaw ti kalamansi. Pagperiste ko ato yun. Binakta ka no Robbie eh. Pangpirri si dinakdakan no Rabi. Ana! Tadya making kanyan. Agtakaw ta. Agtakaw ta ti amo di making bagi. Ala kung idansan mo. Kita sibot-sibot ang mahalik yung lagot. Kung baka ito nga may pakulungin. Kita nga may pakulungin. Ito nga may kulong. Totoo na ata tayo din ni Bani. Tagtakaw tinyo! Tagtakaw tinyo! Tayo na po! Agtakaw kami, apo! Kasi, ah? Agtakaw kami! Ano ka dyan? Ano ka isasaw dyan lang? Gato yun. Naggato mo. Atan. Ano ba baba? Adiyo! Ayaw! Pumunta ulit pa lang. Tang! Kita ba katatawa na siya? Sige mo kumari para big-big sa Manto. Ala, naglagay magalati buko. Abay Mari, uli ilatang man. Urgin na latan tadi kami makasukdan. Alam mare baka matinag ka mare. Matinag kasi ako pagka-hospital tao kanina. Okay nila. Nagali. Oh, naggaling! Nagali. Adyata ni Banger, sukbalin talatang. Pinangir naman. Ito yung sukbalin talatang. Ang kababal na. Kaya mama. Anak ko ano mawi. Eh, Anak daga na ang tani. untay. No. Kuata, buko. Yan mo riga na si makakao. Tagkira ti gulay jay. Yung tagkwantong. Tagkwantong. Di bantara jay ni tagkira ti gulay. Ako damdamati ka lang siya eh. Pang pire, bagiti nota. Nga naas. Pangkiris dagiti. Kasi tiriga natin pinagbiag iti probinsya. So pa ya, ano natin makalita igit sulat ta. Ay, baka damagan nyo namin nagpapukis na puoran. Kisa na po oran. Ano nga nagpapukis na puoran, di nag-reban. Libre, kung na napan mo tibakla. Ending, napuoran. Pagpag ini-mari nga Ella, takwa, inala ti DSWD, hana problema ti kanina. Ay, gito yun eh, bulbulay. Matakaw dito yun. Ilan lang. Ay, ato yung matakaw. Matakaw yun. Ay, yun, ugutik wa. Ay, yun, ugutik wa, Mari. Ape, ata. Ay, yun, ugot. Ay, yun, ugutik wa. Makan ata. Baka gagatil man ti sa Maya, basta tinakaw. Basta tinakaw, naima. Ada po maging balaytan. Kaya
ato ini ugot ti utong. Ay, alala ka na. Isalab ta damdam mo tinain. Ada tao ni baka gumida. Iya pura to. Ano eh? Agad ini ugot ti ko ha, sita dito. Sila yung balato? Wow, masisira do ugot ti ko ha. Ano nga nang dumakil nga nariga? Ugot ti ko. Kita ba baka kamati na tamahimbalay tayo? Lawan tao ni. At kami tayo na tayo at aso ngamin, punyeta. Mang perde ti pinagkuha. Mati pa unay nag-uungar ni may ilang taan eh. Ug-ugod. Baka daulog na. Ug-ugod ang dati mali ka din sa atin. Mga bakong panda. May ato. Gini ba ang adus? Malagip ko man ni Mare nga Ella. Kumusta nga tambot so na GDSWD? Lagi nalata na pagkamalandang aso. Walang may kami giigit ni kumanang mo. Kasi ano pa umumakan na kami na niya, nga mga TM project, 3 times a day. Once a day lang, ti kami na pa ikikunutan. Sa bagay aja nga baka. Ay, Mariela. Kita hindi magbaga ni kumari mo nakaligod ka. Pero dyan na ka. Ay Ella, kumusta ka ta DSWD? Ibagamot, ano na saya, ta sumurong kami. Kung may kami, paalan ko na. Bay patik up kami. Paala kami, tata. Ni, kita yung dagito yun. Ang usam yung dagito yun. Sabi. Ada lalaki, Jay. Ano rin palpalay tayo? Kyoto, be. Ube. Nakadatiman na may tayo. Tayo. Matamay pa dito mga. Narigat doon, tagbusog. Na. Wala imas yung bread niyo. Yung bread. Ano tao? Ay, titila na kaya Nagkita ka dali kung nagkita. All by myself. Ano yung kwento? Bakit tayo mga kwanto yung kumari? Nalamot lang kita. Parang naman si Kalamansi. Kay spray. Piman kami ang muna alamin. Hindi, pagkita Jamie. Tayo. Sige dati. Naimas. Naimas. Anex! Basta tinakaw na imas. Ura na murmuray lang. Nagkita na. Ada nakita mi, tabungaw. Kung ano malibi kami, aja tabungaw. Wala yung kumari. Hindi ni sumirok ka tuwing. Hindi ni sumirok. Kilatan sa baka. Kaso na mga maalaman. Ni! Ipakita matatabungaw ni takawin tayo. Masis kita nga taata. Wow. Apa dah? Uling mo na Awan. Awan. Chu! Chu talaga. Sabi-sabi ko ang pero nang buhay na ako. Pinimuli ka ito. Yung pagpatayan na. Para natin sa kapitin. Guyubi. Kasi tagta ko mo tayo. Lugsang. Madin sa nga tabunga, watermelon. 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 Tabunga ha. Uli. Awan. Ikabi mo nita ni. Kaya pa ta cellphone ni. Ano tinaimas nga iluto natin tabungaw kakabsan.
Ag-suggest kayo pa ino natin babali nga takawin. Tiga Rubayan, tiga Rubag, yung daduma pa. Ini dati na alam. Ada si Day Minurabi eh! Minurabi eh! Minurabi eh! Ag-suggest kayo kakabsat na napay tinex nga takawin mi. Tayo untay iluto. Agbabay kami. Tama pang kami. Lawak ni ko atoy. 5 kilo ang karne baboy. Habang May kami. mas atay lawak ni sardina. Hindi tayo ogluto. Nabangan nyo ang aming next video ng agtataka. Suggest kayo, comment down below and don't forget to subscribe mi Sarabitab. And Miss Tarabito. Bye-bye!